Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong buntag. Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karon, gipaklaro sa atong Ginoo nga dili lang usa ang iyang inahan, kundili daghan pa siyag mga inahan ug mga igsuon. Ug ang migawas sa akong pamalandong, mga igsuon, kining pulunga. Dili nato ma-question ang Ginoo ani kaysa dinhi pa siya ang mga luod unta hikapon nga mga masakiton iya gyung gihikap before giayo. Ang mga bata nga walay kwenta iyang gisabak. Ang mga babae nga muralag mga butang sa una iyang giamigo. Ug ang mga makasasala gihimo niyang mga apostoles. So mga igsuon, ang akong pangutana, sa atong panahon karon, kinsa ang mga tawo nga imong giisip nga hugaw or at least challenging kaayo atimanon? Muhatag ko upat. Number one, kinsa may dili saputon anang makililimos nga dili na magpaabot tagaan, mangayo na gyud, di pa gyud mudawat og pan, kwarta gyud? Number two, kinsa may dili saputon anang imong mama or papa, lolo ug lola nga tigulang giango-ango na, magdula na sa hugaw, magbuot-buot nag iya, gahi nag ulo, kusog na mga saba? Kinsa may dili saputon anang anak diha sa imong pamilya nga apiki kay diri, matintal gyud og sulti, may pa imong igsuon kay bright ug talented, ikaw bugo? O kining number four, dili hugaw, kundi challenging. Alang sa mga parents diha nga nay mga anak nga nay mga special needs, mentally ug physically, nga mag-double time gyud sa pag-atiman. Dili sayon. Mga igsuon, maura ba ni sila ang gipasabot ni Jesus nga mga mama, papa ug mga igsuon? So akong pangutana, mga igsuon, ikaw kompleto pa man ka physically, kumpleto pa ka mentally. Ikaw kumpleto pa ka sa kusog, kusgan pa ka. Ikaw daghan pa kag kwarta. Daghan pa kag mga gamit sa imong kabinet, sa imong kwarto. Ang pangutana, unsa may imong nabuhat aning mga tawhana nga kulang na? Unsa pa ang imong mabuhat aning mga tawhana nga kulang pa? Sige daw. God bless.